Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ang takaron ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa ngan nga ROSALI. Nadapatan gyud ko ni Mama hinungdan nga nakasukol gyud ko pinaagi sa pagtubag-tubag nako niya. Giatake ang akong inahan og nadal sa ospital. Labing sukuha sa akong amahan sa pagkasayod niini sa nahitabo. Gisukmatan ko ni Papa sa akong mga kasaypanan sukad pa ni atong estudyante pa ko sa college kundiin nisupa ko sa ilang gusto nga alang unta sa akong maayong ugma. Hangtod na sa akong pagpakabuang kang Junard nga wa gyud nila magustuhi para kanako. Wa gyud madawat ti Papa Guryo ang akong pagpangayo inig pasaylo. Nisamot ang iyang kalagot nako sa diyang gipaglaban ko nako si Junard nga akong palangkap. Hangtod nga niabot ang adlaw nga mulad ka nako balik sa Singapore alang sa tulo ka tuig nga kontrata sa trabaho. Nakabalik ko og Singapore apan sila si Mama ug Papa mo'y naakanunay sa akong hunahuna. Alang hapon nila ni Mama o Papa. Mamatikang. Papa Guryo. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako, Ma. Pa. Diyos ko. Tabagi ko. O pasaylo ako kung maski palapin ako si Jonard ka akong palangka kaysa sa akong mga kinikanan. Welcome back, Rosalie. Nakita na punta. Hoy, Jumel! Wag hindi ka mo pa uli? Wah, yun. Lisod kayo pagitaw ng trabaho dito sa ato. Sakto gyud ka, Jumel. Ilabi na gyud kay nagsaka ang presyo sa mga palitonon dito sa ato. Mao bitaw. Mao nga, kwantalan sa ko dire. Mayo masabog batasan si Mr. Pito. Salamat din kayo sa mong pagsugat ako din sa airport, ha, Jumel? Tana! Kumusta naman tayo tuod ang atong boss, si Mr. Petwo? Sikat pagyapon yung designer. O, as usual, gay pagyapon. Sus, mausa pa bagod ay na. Inborn na ka na niya, no? Mao na. To day, promoted naman day ka ning pagkabalikan ni Moran. Di man day ka DH. PA naman day ka, no? Sa tunga mo. Maogid, Jumel. Maunay gi-offer niya na ako atong pag-uli na ako. Iyagi ko pabalikon kay himuon ko niyang PA. Na naman sa Pinay nga katabang sa bahay. Tugihan sa bugbutan. Bisaya pod, taga Mindanao. Oh, mayo hinuon kay Bisaya ra sa di ay. Sayo na kayo na to ikasinabot.
Rosalie, thank you very much for having you here as my new personal assistant. Thank you also for the trust, Mr. Petwo. I'll do my best to work well with you. Oh, I know you're great, Rosalie. You're great. You're a woman with a brilliant mind. I wish you good luck. My pleasure, sir. So, you know, take charge of my mini office. Here at home, I do your task. Okay, sir. Oh, by the way, I want to meet your kabayan. Are you help her here? She's also a good worker. Jumel told me already that our kabayan is also coming from the island of Mindanao in our country, sir. Oh. And she's also Bisaya. Rosalie, let's meet your kabayan. Ibez. Oh, Oh, hey! Is there something? Hey, what's wrong? Rosalie? Ibeth? Murag dili ko hapit makatuuin eh. What a small world. Oh, so, you mean, you knew each other? Sa pagkatinuod lang yun, no? Nakalitan gid kayo ko. Wa ko magdahom nga ikaw di ay. Nga dinhi pagiti ka ikita pag-usap sa Singapore. Sa akong employer pag yun mismo nga imo sa ding employer. Salamat sa 50K. Dako niyo natabang aron makaprocess ko sa akong requirements. Og, nakalarga ko din sa Singapore. Petwo. Will you be my friend again, Ibeth? Sure. Why not? Close friend beta sa high school. Napotay pinagsamahan nga di makalimtan, Rosalie. Salamat ha. Og nalipay ko nga nakatabang din imong dako to 50K. Tuod. Kumusta siya? Hello, mo ba, mama girl? Oo, swarding. Dili gud mi makatuo hapit ti Ibeth. Parehas ming nakalitan, uy. Pero, okay rami. Nabalik naman gani hinuon ang among kasuod kani ato sa high school pa mi. Oh, mayoy noon. Uy, happy jugo para ninyo. Salamat, swarding. Kumusta sila diha? Sila si mama og si papa. Og si Palangga Jonard sa nako, swarding. Unsay mga problema nga sagad ninyong lalisan or awayan ni Jonard neto nagkarelasyon mo, Ibeth? Kuan. Dili lang tingali ko musulti, oy kay. Tingali onyag, makaingon ka nga ako siyang gidaot ni mo, Rosalie. Ikaw pa. Sige na, good. Please. Okay, sige. Mas mayo pa nang mahibaw ka nga. Grabe ng pagkagumon sa illegal nga droga si Jonard. Unsa? Mao ka nang tinuod. O gawas pagit ana. Na-involve sa og sindikato sa carnapping. No! Yes. Og abi ni mo, Rosalie, daghan kapag wa mahibaw ibahin niya. Ganit. Nagantos ko siya mga kamot. Wa ko makapadayon o panirbaho sa abroad tungod kay ang kwarta nga akong gamitonon. Iyang gihilabtan o giwaldas iyang bisyo. Ibeth, Mo ni tinuod. Niantos lang ko og dili ko makahimo nga let go siya tungod kay mahal naman kayo nako siya.
Ingon din ni anang klasiha sa pagkatao ang lalaki nga akong ipaglaban sa akong mga ginikanan. Hello? Hello, palangga. Ganun pa man ka na kung dili makontak, ha? Palangga. Sorry kayo. Nabisi ang good ko, palangga. Oh, mao ba di ay, palangga? Okay. Mayo kay nanawag ka. Napay tuyo di mo. Inaot ta nga makatabang ka na ako ini, palangga. Unsa man ang problema, ha, palangga? Kuan ba ka nang nagplano lagi unta kong mag-open o motor shop? Araw napot ka kalingawan nini ba? O muin ka punta palangga. Mga pila... Open o motor shop? Araw napot ka kalingawan nini ba? O muin ka punta palangga. Mga pila man sa puhunan nga gikinahanglan anak, palangga. Bisag. Initial lang gud palangga. Mga 300k? Oh, 300K? As in 300,000? Kadako ba, anak, palangga? Please, ayaw pa da. Ako'y gibati kaluoy ni mo ning iyang modus, Rosalie. Beth, Isip higala, wa ko'y laing ikatabang nimo. Maulang gid ang pagpahimangno nga ayaw gid og salig niya. Ilabi na niya ng gidakon sa kwarta. hina-hina na kong nibati og pagmahay, Beth. Kung nga nung nagpakabuang magigos ako paghigugma niya. Og mas gipalabi ko pagyan siya kaysa sa akong mga ginikanan. Rosalie, Naluoy ko sa akong mga ginikanan. Kay mas gipili na ko si Jonard kay nila. dili pa uwahi ang tanan. May higayon pa. Aron bawion nimo ang imong mga kasipanan. Basta ayaw gid og salig kang Jonard. Kay mas kam ka gyud. Kadako sa kwarta nga ako gibili niya. Pero katong tanan, adto ra day paduhong sa iyang bisyo. Kadako sa akong pagmahay, tay. Hello, Jonard. Nanawag ka manggod. Sige ko kontak mo pero karon lagi ko naka-timing. Gano naman ka, palangga? Pila ka buwan naman ang nakalabay. Wa mo gid ka makapadaan akong kwarta. Pero bang kalit mo kang kausap? Wa man. Busy lang kayo ko, Jonard. Dili sa yun pangitaon ang kwarta diri sa abroad. Kasing-kasing. Mga kasama atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Rosalie dinining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini ripada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.